Hi, mayong adlaw sa tanan. This is Jupeta, ang vlogger ng Lanao del Norte. Ang topic na to karon is akong tubagon ang mga pangutana sa ako ang mga idolo nga gikan sa Davao, sa Cebu ug Maynila nga with a twist og mukaon ta og paliya nga kinilaw. Please watch and subscribe to my YouTube channel. O karon na ang paliya o kaning ang mga pangutana. So unang pangutana kay gikan kay Ian Enderes from Bukidnon, Manolo Portage. Yang pangutana ti ngano wala kay laki nga nauyab o unsaon aron makalaki. Agay mukaon sa ta. Kay medyo murag sakit-sakit jud ni or pait-pait jud ang pangutana. Ang pait man jud. Mao to pangutana ni Ian Enderes. So akong tubagon ha. Tinuod kay ngano? Wala ko uyab karon tungod kay ang mga lalaki is ang habol nila sa bayot is kwarta ra gyud. Panapian na jud nila. So nagsulti lang ko sa tinuod. Kay ang babae manggani bulagan pa manggani sa lalaki. How about pa kaming mga bayot, di ba? Unsa may purpose nila ana? So medyo pait-pait nga pagkatubag no kay ang pagpangutana man gud is unang pangutana is medyo pait. Ako. Pero ato ang pugsog kaon kay ko aman. Challenge man siya. Mata. Normal mag-ingon sila nga ug manguwag o normal manguwag ang tao, manguwag man gani ang amigas, mga hayop, di ba? So ani na lang. Kung gauwag ka so lugpita na lang og sira. Di ba? Ano ba? Dili lang pud nako i-overall lahat. Hindi po natin lahat yan na maapoy mga lalaki nga naibog sa mga bayot. So mga bayot, pasalamat kayo nga naibog sa inyong mga lalaki. Pero kamo mga lalaki, ang purpose yun nila ana is panapian na yun ang mga bayot. Pero dili po tanan, pasalamat po ha, pasalamat nga naapoy manag-uyab karon nga sama na mo, bayot ko o lalaki, naapoy manag-uyab karon nga nigduga jud sila. Salamat. O karon ang ikaduhang pangutana gikan ni siya sa Davao. Davao del Norte kay Kirby Kinit Kalik. Mukaon sa takay mo diyan. Pait-pait gihapon iyang pangutana. Ngano man yung mga pangutana ha? Uy nga puro manimura manig paliya. Iyang pangutana nganong giili ka kanila as kagawad? Nganong ila kong giilik daw isip mo sa kagawad. So so bago na ko Kenneth Kirby from Davao del Norte. Dong Kenneth, siguro nakita naman nila siguro kung unsa ang imong kapasidad or ability nga himuon kanila. Dili biya basta-basta nga mutungtong ka sa trono or isip usa ka public servant. Kay karon ginapili na jud nila kung ang usa ka gawad or public servant, barangay official, kung kabalog yun. So naila naman nila nga kabalo kung mo-organize ang mga kalingawan. Kay sa una pa event organizer jud ko, event coordinator. Ug aside from sa event coordinator, mo make up naman ko og mga pageant, mga kandidata sa Miss Teen Kulambugan ug Miss Kulambugan. Aside from that, aktibo ko sa mga gawaing tourism. Makapalipay kog tawo nga dili ingon nga dako ang akong pangayo sa mga council. So kuway tagamay kay murag pait ang paliya. Dayon, dili basta-basta ang nganong gihimo ka ani nila nga posisyon. Nakita nila nga kabalo na siya, maayo na siya. Maunang
Mao ra ako matubag nimo nga once nga nabutang ka ani nga posisyon, so mag-aampingan nimo ang imuhang mga sakop kay kana sila next pa nga mga umaabot nga mga eleksyon, so dili jud na mo kaliwa nimo sila, muhatag na sila og suporta nimo. Og salamat. Og karon kang Vincent Palandangan, o kani siya si Sir. Hi Sir, iyang pangutana is pila ka buok magsuon, ikaw ba ang breadwinner? Uy, salamat Sir Vincent Palandangan. Murag taga kuan gyapon ni siya, taga Bukidnon. Pero murag mo ginhawa sa ta Sir ha, kay murag ning arat na ko ang tutunlan og mga tinubag karon. Kay daghan kayong kuan. Daghan kayong tulubagon pa. So akong tubagon Sir Vincent. Ang imong pangutana, pila mo kabuok magsuon? Ikaw ba ang breadwinner karon? Tulo may ka magsuon Sir, puro lalaki. Dayon nahimo ko ang bayot, nahimo ko as part of LGBT. Then ang ako among kinamanghuran is naminyo na nagmanila. Dayon ang kinamagulangan naminyo na po. Then ako na lang ako ang nasa tunga-tunga na ako nagpabilin sa akong inahan karon. Susukad pa man sa una sa elementary ug high school, niabag na ko sa inahan ako nga mamaligya ko og saging nulungag gikan pa sa pantalan paingog terminal. Og hantod karon Sir, kami na lang man ni mama duha, so gipadayon na lang nako ang amuang pag paningkamot para mabuhi pumiani sa krisis sa panahon karon. Ay, nya na, kay murag pait gal. Dayon karon Sir, naa na mi gamay nga tindahan pod. Dayon ang akong mama, naon po siya garden, so maka-income gihapon siya. Kay ang garden karon is gulay man ang gipangita sa mga tawo. Paspas man ang halin. Dayon, nakagraduate ko high school Sir. Paningkamot na ko og sa pagtabang sa akong inahan. Dayon, ningkuha kong kurso nga therapeutic massage sa Uzami City, nahuman ako na. Dayon, naundang ko sa akong social work sa Maranding North Central Mindanao College kay nidaog man ko og kagawad sa MUCA sa 2018. Ay, 2018. Dili 2018 lagi. O kani ang kaupat nga pangutana kay ni Maynil. Mao ni siya ang pinaka-the best nga pangutana kay Maynil John from Tubod, Lanao del Norte. Kuan po ni siya usa ka mentor, isa ni siya ka estudyante nga bata, pero I think grabe ka bright ni nga bata. Kaya na ko ni siya sa TikTok o very supportive kayo. Iyang pangutana kay agree ka ba nga apilon ang mga transgender o trans women sa Miss Universe? Karon murag mao ni pinaka hottest issues karon sa ato ang nasod ha. Mao pinaka-init or bakbakan na to ni nga mga pangutana. So ato asang kuanon. Mukaon sa tao ganing ambot unsay tambal-anin niya. Mao na siya. Kang Maynil John 26. Agree ka ba nga apilon ang mga transgender or trans woman sa Miss Universe? Ang akong tubag, Dong Maynel, para nako, I am not underestimate the capacity of every human being, pero dili ko muagre nga paapilon ang mga trans women, transgender sa Miss Universe. Kay tungod, title pa lang daan Miss Universe, so gikuha na nila ang tunay tinuod nga babaye nga mao ilabay sa crown as Miss Universe. So naaman siguro yung mga prestigious pageant na mas bongga pa pareha sa mga Thailand nga giganap. So dito na lang mo apil ang mga transgender. Total nakita naman ang ilahang kagwapa o ang ilang showcase sa ilang talent. Dayon dito, disagree jud ko, dili jud ko musugot kay tungod manggod ani Miss Universe o advance lang na to hunahuna.
kung example, ang nakadaog sa Miss Universe karon o transgender. So, how about na po ang mga basher moingon nga, ay nakadaog lagi to siya, nga bayot man to siya. Uy, nga nung nakadaog to siya, nga transgender man to siya. So, daghan na po kaayong pangutana. So, dili mahuman ang isyo. Ani na lang, kani kaya ako amaning tubag, dili jud ko musugot nga ang mga transgender or trans women nga moapil sa Miss Universe. Okay. Ug karon kay ikalima nga pangutana kay Bonski Bones. Oh. Pre na ko gyapon ni siya sa TikTok ha. Iyang pangutana is sa karon nga panahon kay atong lugar diri sa Pilipinas nagkadako ang COVID-19 cases. Unsa imong maingon sa mga tawo nga gahi og ulo na dili na mutuman sa atong health protocol og nagsalig na sa COVID-19 vaccination, maong dili na magmas og face shield times na. Kailangan kong huminga ha. Wait. Mao to imong pangutana dong bon. Karon akong tubagon. As a public servant, barangay kagawad ng Muka, so atua yung ipasabot sa ato ang katawhan nga bawal jud muadto sa mga daghan nga mga tao o magtapok-tapok. Tapos og mulakaw mo nga importante nga naay pagalakwon, for example, mamalit og tambal sa pharmacy, sumusuot jud mo og face mask o face shield. Naghapon, istorya gihapon ninyo ang health protocol dayon. Tungod nag-ingon ka nga nagsalig na sila sa vaccination. Sa COVID-19 vaccination, bisan ipasabot gihapon nimo sa katawan, bisan pag na vaccination na sila, matakdan gihapon na sila COVID-19. Ipasabot gihapon nga bisan pag na injection na ka sa vaccination, matapdan gihapon ka og sakit nga COVID-19. Wala giingon nga na injection na ka dili na ka madutlan og sakit. Maunay giingon, mauna ako nasabtan. Dayon, dili po bawal man po kag muingon nga bahala nagmaunsa na siya dira, bawal na kay naamang ko sa public servant, so atuan yung ipalo ang health protocol nga ana maunay pagabuhaton. Dili jud mo pagahi-gahi og ulo, kinahanglan jud nga suoton or magamit mo sunod gihapon sa mga health protocol. Okay, salamat. Ug ang last nga pangutana mao ni si Chika Berta, ug salamat di ay day Chika Berta from Davao de Oro. Nga isa po ni siya nga nitabang sa kuang YouTube channel nga mudaghan og watch all kana siya Chika Berta. Ug karon iyang pangutana, giunsa nimo paghandle ang mga basher? Unya na kay murag pait-pait jud ang mga basher ug mga kuan no. Mga batasan pareha sa ako sa akong gikaon karon, pareha kapait. So, ayang pangutana, giunsa nimo paghandle ang mga basher ani? So, naaman ta sa social media, no? Naaman ta sa FB, Facebook Messenger, YouTube channel, o sa TikTok. So, ani na lang. Bisan pagsilingan nato, naanay nambas nato. Bisan pag unsa o si kinsa nga sikat nga artista naay mo daot nila, pero wala man tay mabuhat kay basher man na sila, mao man na ang ilang trabaho. So ani na lang, magpasalamat po ta nila kay gibash ta nila, bali sa TikTok pa mudaghan man ang imuhang quantity sa views, mas mo multiplied pa ang imuhang views nga moagi sa FYP sa laing mga TikTokers. Dayon wala tay
Wala tay mabuhat sa ilaha kay desisyon nila nang amang hilabot. So ani na lang. Padayon sa inyuhang pambash kay dira mo musikat. Padayon sa inyong ug mauro jud to akong matubag day chika Berta kay ilaha man ang desisyon sa ilang kinabuhi nga i-down ang usa ka TikToker or YouTuber. Dayon gi-check po nako ang ilang mga profile is dami account. Gagamit sila picture pero dili ilahang now. So ang uban gani i-check, paki-check nga sa mga basher, ga private ilang account para dili sila matrace up. Ana. So kung matapang sila, dapat gagamit sila na original nilang mukha. Oh, di ba? Oh, thank you.